Sumanay ang tubag ni Claire Castro. Iyang ipakita sa mga Duterte, suod niya sa ilang relasyon sa mga Duterte. Kaya may picture. Wa niya damha nga, labaw pas mga pictures may gala, kaya nagtapad naman si Duterte o si Mabanta. Unya kaning kang Sara pod na Asya sa likod ni Sara. Nya ang picture mahigala sa mga Marcos o katong video kay birthday man gyud. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Now, gahapon, atol mahigala sa busy man kayo itong mga reporters dito mahigala sa ASEAN Summit nga coverage. Doon na mahigalay ni abot dito si Press Secretary Claire Castro. So pag abot ni Claire Castro dito, usa sa mga nahisgutan mahigala ang controversial issues. Daghan man ni mga questions labot sa ASEAN Summit, pero na-appeal paghisgot mahigala ang kaso ni Franco Mabanta. Kinsa day ni si Franco Mabanta? Ako mismo kuha nagkagahapon nga, pag report ko pagkabuntag day, buntag ko ni dakpa no ako tong na-report na to sa Arimen Manila gahapon. Ako mismo wa kay ko kakuan ani mo to nga nagtan-aw kinsa day ning tawhana ha. Kay mo na ko ingon, alang sa mga social media siguro mga netizens kay ila sila, pero sa ato mga listeners sa radio basigo mo kay ila kini si Franco Mabanta di ay founder ni siya sa PGMN, kining gitawag og Peanut Gallery Media Network. Unya usa sa ni siya sa usa ka social media personality. Pagkita sa kinini ang pangan manggod ni Martin Romualdez, nahugyaw dayon ang mga tao. Lain-lain dayon ang reaksyon. Kay kini gud og ginani nga gidakop mga higala. Di man nga ni ilado siguro kaayo ni. Unsa ba ning kuana day? Si Franco Mabanta, pero ang nalambigit manggod Martin Romualdez, muna ni buto ni mga higala na maong isyo. Kini si Franco Mabanta mga kagalaan, usa kini ka founder sa PGMN, na sila kwan kada na ang social media ba? Unya na sila mga programs inana. So, nagprograma sa ini. Unya kwan ni online media network ni. Unya kining mga politiko mutap ani niya kay na mag-iuban nga mga sabi kay naday. Kanang swito gid ba? Mga swito anang mga computers inana kini ato mahigala na mauhan aning computer igor man ta Facebook nga kamo tam YouTube gamay ana di kita kakuha ng uban kanang uban mga genius ka sila anang mga computer ni store swito ka sila ana di mo magukod lang utok mahigala ng computer ngilngig kayo mo na inday malis nga kung ikaw mo naay abilidad ana makakwarta sa kagdako-dako anang inana nga abilidad but ang hitabo ani kay ngano social media kon maka. Unya kini siya medyo nunay mga politicians kay sikat man sa social media kana bitaw mga murag influencer bitaw day no inana ba o kana mga vlogger inana. So sikat ka ang mahitabo ana mga vlogger, mga influencer kanang mga politicians magpa-endorse po na nimo. Magpatabang sa na nimo. Ya kini go mahigalang vlogger ka, inanang social media influencer ka. Wa man kay daghang i-consider na day labi pag imo panalitan. Bana imong gamiton pos tinarong kanang imong kuan. Naka mahigalay mga social media platforms diha. Kay may tabo ana hasta gani na mga produkto mo advertise kini diha sa kuan. Pero ang uban ana murag ang mita na mo sila na mo arrange ana. But dili ikaw mo oy personal gyud nya kuan. Pero kani aning ubang mga produkto posible personal nga istoryahon nimo ang tag-iya sa social media platform. Labi na kining politika ang hisgutanan mga sukit tigpaminaw. So sulakton nga pagkaistorya, kini si Franco Mabanta, kuan day ni siya. Mo ni nadakpan sa NBI mga sukit tigpaminaw. Wala pa ni kining pangana Mabanta di man kay nana ka sipa gyud ta ba pero ang iyang gikabangga sa Martin Romualdez man.
diha na ni sipa mga kagalaan. Pero atong itatal na mo issue with all due fairness ha. Kini mong issue mga sukit di paminaw. Kini si Mabanta, daghan mga higala nga mga politicians nga nitapan niya. In fact, doon naman yung mga pictures at siya nila ni Manny Pacquiao, nila ni Isko Moreno, nila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nilang VP Sara, o nila pod mahigalang BBM. Kini picture ng Manny Pacquiao. So, medyo sikat-sikat kini sa pod within sa ilang level sa kwan. Kani picture ng BBM. Nya do na kay gahapon ang gipakita ni Claire Castro kadto mga pictures nila mahigala sa mga Duterte. Kini kang Isko Moreno, no? So kini siya kamao ni sa social media itap ni siya og mga politicians labi na karon mga panahon na campaign period kini kasama si Grace po ni. Daghan ni mga politicians nga kuan niya. No? Di pa man siya bata-bata pa man nila, mga 30 kapin pa man ni. Pero naasay na mauhan ba sa social media. So doon ay mga mutap niya. Kaya kinig mga politicians, gusto ka mahigalang sa imong campaign, ari ka mahigalang sa radio, TV, or ari ka sa radio or sa newspapers, karon nauso naman ng social media, adto po ka mo advertise dito sa mga vloggers, kanila mga vlogs, kanila mga social media accounts nga daghang followers. Mo na nga, kuan. So kini siya, usan ni, nga medyo gitap nila, mantigo ni mahigala sa social media. Di lang, in fairness, mahigala, hapit-hapit mga politiko katungkuan Isko Moreno, Manny Pacquiao, puro sa mga kandidato pagka natong 2022 election. At doon na po sa gipang tabangan. Mga isyo nila, mga politika na social media na ilang gipang gamit. Anay tabo dahil mga sukid di paminaw nga suod ni mga higala o asa ni na suod ni Manny Pacquiao, suod baka ning Indril. Daghan masag mga inana nga ko naman sa circle. In fact, doon na pag ganito may gala, nangaon sang Sandro Marcos. Dahil ang birthday may gala, unya na taon to ipakita mga kigalaan. So, sa laktod nga pagkistorya, malagmit suod ni siya ni BBM, suod ni siya sa mga Duterte, suod ning Isko Moreno, suod ning Manny Pacquiao, suod ning Grispo, suod ning Indrile, malagmit naghanig suod. Ngano man, kay tungod sa iyang trabaho, isip social media mga higala, isip founder, ining gitawag mga kigalaan og kining PGMN, Peanut Gallery Media Network. Straight to the point. Ana atong pagtan-aw nga malagmit iya ni mahigala mga amigo kay kining mga politiko mutap sa diniya. Magpatabang ba ni Store? Magpatabang tabangi mi sa mayang pamaagi sa among campaign. Ana, labi na karon mga higalang campaign ug karon kinahanglan kag social media support. So manginahanglan kag social media support kini siya. Mo'y gitap nila mga sukid di paminaw. Ang uban sad panalitan asa na magkakaroon. Maingong panalitan ni mahigala si Franco nga ikuha na ba ko sa BBM nga kampo. Nga ko mutabang. Pero maingong putong kampong Isko Moreno. Sige lang, to na ka speakers ka tabangin lang sa may dire. Sa technical lang nga kuno sa may pamaagi ani mo na. Kini mga inani day mutabang po na sila day. Mga consultations ba? Kita gagwan na naman tay kaila gani anak nga swito anang inana. Daghan sad consultancy. Nagkaila na day. Nga daghan sa mga konsultan sa speakers, inana ba? So daghang suod. With due fairness sa mga politiko, malagmit suod ni siya mahigala sa mga politicians kay may ikatabang man sad siya mahigala sa ilang campaign. Ana man ba? Straight to the point. Mabita na mahigala kini mga politicians ana man sa gina mahigala. Mo kigsuod sila, makigkuan sila anang usa ka tawo nga kuan. Mahimong amigo gyud mo mga kilan, mahimong duna kay connection, pero mahimo sad nga sud-suod ka amigo mo kay magkatabang sa kanila. Ina na. So, sa laktod nga pagkaistorya, iyan ning mga friends. Karon ang hitabo. Manny Pacquiao ni dagan may pagka-presidente pagka 2022. Malagmit nagpatabang pulis Manny Pacquiao. Unya, pero active ni si Franco Mabanta sa iya mga posts. Murag active siya sa 2022, active siya sa grupo sa Uniteam. Kanala klarohon talaga sa active siya sa grupo sa Uniteam. Pero nga naman nga magkasuod man sa itong Isko Moreno na ni Manny Pacquiao, na Grispo, malagmit nga, nagpatabang po sila. Palihal ko na mahigalag, konsultan ka anang, maayo kag mali, na ako'y kaila, di na ako isulti, nga, sito anang inana, sito kayo. So, konsultan sa diri, konsultan sa dito, dako gimodawat ni. Paldo-paldo gini. Bisan pa kanila yung mga produkto nga competing, okay po, so pikas.
Sa competing pa. Nga naman, total may mga di man ko makita. Technical support kami ni ako. Ang uban pa makita, pero ano, mingon, patabang ka, o tabangan lang ka. Dili lang ko makakommit ni mo ko, ibutan ta basin sa Uniteam, kay Uniteam man siyang, daga mga post, mga Uniteam man ka ito. So, niya, patabang si Isko Moreno, inana, tabangan lang ka, Mayor, pero nani ako ikatabang ni mo, na kana imong social media, ayuho ni mo na, yan, ang mga pamaagi, ana, yan eh, yan, mag-invite ka kagawan niya, alam mo, daghan ng imong mga followers. So malagmit, asap pa ni Pacquiao god. So sa ito ba kining tawhana, galalas-laras na ibisag kinsang politicians. Galalas-laras, muadto sa mga Duterte, muares Marcos, muadto mahigala ka man ni Pacquiao, muari po mahigalang Isko Moreno, muadto kang Crispo. Naa siya ba? Naban sa pictures in really gani? So, kuha ni siya, naa ni sila anak nga circle. Ang nahitabo mga sukid di paminaw, kay naaman ni siya iyang YouTube channel mga higala, doon na ni mga programa, doon na ni po sa mga expose. Parihara ni nato media god, nga nana, pero kining ila social media lang ni. Ang ato gos media may higala, daghamta mga rules nga i-follow dito. Follow tas KBP code, so lahat ning ato, daghantag mga i-consider. But na sila, kasi nabot mga kagilaan na, okay. Unya ang ethics po natong gi-follow lahi sad sa DYHP mga higala ug IFM natay kagulingong mga rules pod mga lagda unya ang KBP na asad. Kini po sa social media mga vloggers ila po na di lang po ko maglabot nila unsa na po ilang mga pamaagi. So kung panalitan magpatabang kag vlogger, magpatabang kag influencer, magkasinabot mo duha, di nara ninyo. No? Lahi man ng media ko dinday maris kay ang ato prinsipyo man ato nya ato manggi ato man sa mahigalang proteksyonan ang atong credibility. Kay usa gud ana mahigala og tan-aw di naka-credible sa man mosunod nimo, no? O lahi po ng ila sa mga vloggers, mga influencers, ato po sa respetaran nga mao po na ilang pamaagi. Pero makapaldo-paldo kuno na sila day kinahanglan ko ni kwarta sa kuno anay kuno. Gawas anang mga politicians na po'y kwarta na smita kuno matud pa. Ambot sa tinuod ha kay no koy kaila maingon nakakwarta ta na sa mita mo hatag. Nya na po kung kailaw sa miha. Ba't tihi kay smita? Na kay YouTube channel, na kay Facebook page. Magkakwarta ko nung kana, uban, nagbagulbol nga, daghan ako gibuhat diri. Bisag unsa lay buhato ni Monistor pala magkakuan kanya human, mauro na gihatag ni Mita. Napoy mga nagbagulbol ana. Ang uban gud mahigalab, himuon lang gud tanan gud, mukaon lang bisag unsay kanon. Paghiman-himan mahigalab, gamay ra gisweldo Mita. Di pala bigyan mo tarong sweldo maris og unsang pitsaha mo sweldo, why Clarix? Matagbaw kag li sa imong bank account na nasuod na ba ka, no? Pero kanay uban nagkapaldo-paldo sila niya. Ang uban po nga, murag tanaw nila, murag dili man kita makasalig ining Mita, klaro. May mga politiko. Muna nga, ang mga politicians sa tanaw sa imong social media platform, okay ka. Duulon kay politicians. Tanaw na ko, muna ilang kalaki. So, kini mga higala, wa man po'y dautan anak, makigsuod ka na nila. Depende na maguna, ilan na mahigala mga decisions. But kini tanaw ko, expert ni siya mahigala sa social media. So, daghay ni duol niya. Duol niya mahigalang kampo ni BBM, ni duol niya kaniadtong kampo ni Duterte, ni duol niya mahigala si Isko Moreno, si Manny Pacquiao. Kita mo, daghay mga pictures ani. So, tungod sa iyang expertise anang butanga diha. Ang problema ron nadakpan man mahigala. Nadakpan sa extortion, karon natudtod na kisay suod. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Atong balikan mahigala ning atong isgutanan karong buntaga. Unya kinini ang press conference pod kagahapon, dunay mga pictures nga ipakita si Attorney Claire Castro ato sa nang isgutag padayon. Na ang hitabo ini mga higala kay kini si Franco, ibalik itong iyang naong no. Franco Mabanta man din eh. Founder sa Peanut Gallery Media Network kung PGMN. Ano tabo ani mahigala kay inana man sa ka kinini ang naa sa ilang circle sa ato ng giingon suod na sila na diha.
supporter ni mahigala nila kaniadto sa unity team. Unya mo lagi na kuhaon po siya sa uban nga mga politicians. Mo na nga doon na sa picture ni Manny Pacquiao, ni Isko Moreno, mga nanagan pagka presidente at tumilabay ng eleksyon. Ang hitabo karon kay tungod ining iyang YouTube channel, so naa sa ilang programa sa diha mahigala, nag-investigate din ni kini si Mabanta, naghimo og iyang investigation, mura ni investigative journalism ba inay malis. No nga kuan. Mura sa taga PCIJ siguro ng iyang style. Nag-imbestigar mga higala sa flood control projects. Unya, naghimo ni daw documentary nga 90 minutes nga documentary. Niining maong gihimo nga 90 minutes nga expose ko nun nila mga higala. Labot ni sa flood control projects, dugay de ko nun lang gi-research ay. Abot to mga 5 months ko nun hinimo ay ani Inday Malis. Milngiga de no. Ilang gi-research sumayo niya, videohan niya. Para ni sa ilang social media nga kuan, inigbuto ini ma-post na nila ni, bubuto gini. Pero diha sa ilang documentary, diha sa ilang expose, ilang gitrace mahigala ang flood control project. Ang anomalya sa kwartang malimalita diha sa flood control project. Ug unya gitumbok niya nga ang sad-an mahigala ni ining maong flood control anomalies mao mga kagalaan si Martin Romualdez. Straight to the point. Sa iya ning aligasyon sa iyang gihimo mahigala nga expose. Karon sa allegation mahigala sa NBI, matod pa si Martin Romualdez ni reklamo man ini mga higala kay pag humanog himo ni ining Franco Mabanta, ready na ang expose Inday Malis. Ready na. Ipagawas na nila ni. Pero tawgan mga higala matod pa si Martin Romualdez nga ni ame expose, mahimo na mo ipagawas ni mabutya gyud og unsay imong papel, unsay imong role, unsay imong kalambigitan sa flood control project. Ikaw gyud mo isad-an ani. Pero giingnan matod pa sa allegation mga kigalaan nga, pero mahimo nang dili na mo ipagawas ni Inday Maris, kumuhatag ka og dakong kantidad para namo. So, mo din ang istoryaha may galamatod pa kini version ni sa NBI ha. Version ni sa NBI. Miingon man kagalaan na ni amo na nang giandam kining maong expose, ready na ni for posting na ni. Pero kumuhatag ka na mo, mahimong mapugna ni. Inana din ang paghitabua as per allegation sa NBI. Although gimahimakak ni mahigala ni Franco Mabanta. With due fairness niya kay naa pa man anak nga stage. But kung atong tanawon kay naa magini mga higala, maklaro taman gyud eh. Kaya to klaro-klaro ta lang ng istorya ha kay ang sa NBI may higala nga narrative sa NBI ma-confirm na mga kailan kung dunay mga CCTV. Kay kini mga gipahinganlan naa man ni mga CCTV. Ha? Si Franco Mabanta may pasultiyon sit up kuno ni. Ang NBI pasultiyon entrapment ni kay nang extort kag kwarta no less than ni House Speaker Martin Romualdez. Liman kag gipangayo may gala sa allegation ha. In fairness ni Mabanta ingon sa wa na sit up ra na. Wa may mag-extort. Ang NBI pinaging Martin Romualdez matod pa nag-extort og kwarta. Sa to pa nangayo og kwarta nga bugti sa makahadlok nga expose nga kung dili nimo di mo muhatag ining kwarta nga among gidemand, among buhian kini mo expose og mabutya gyud unsa ka sadaan ining flood control anomalies. Straight to the point. Si Romualdez misakay pila may pangayo di ay. Ang gipangayo mga higala ni Mabanta matod pa sa allegation 350 million pesos. Jesus Ginoo ko kadako ang kwartaha mga higala. Kung tinuod magaling niya, kung tinuod magaling ni labaw paspaldo ni. Ang luto may galang kadaog itong 75 million day, gibahin-bahin tos na po may nakadaog. Pero kini 350 million naagi kamao de ani nani no? Kamao gyud. Mo bitaw na nga dili kana kung tinuod ha, kana kung tinuod. I have to qualify my discussion mga higala because as of now naaman ang allegation na apod mahigalang nadakpan man Onya, ang ilang tubag, sit up man kuno ni. But I hope the NBI can substantiate
niining ilang claim pinaagi sa mga CCTV. Maklaro man na sa mga CCTV. So sa pagkakaroon og atong facts may basihan, medyo facts may basihan alanganin kayo si Franco. Franco lang pag-istorya ha. Ngano man do naman goy nikatap nga kini ang video. Unya giangkom na sa NBI nga ila tong gikan. I presume nga ang NBI ila sa nang calculate og maayo nga nagi mga CCTV nga nag-function. Importante na. Ang ipangayo matod pa 350 million. Dako ang kortaha inday maris no. Kuyawa na inana no. Nga manghulga ka ba nga niya expose kay bawo ko sa imong mga baho imo na maliya pero pwede hindi lang mo nibuhian. At taga imi aning kuana kaning nga kantidad. Kuyawa na inana no. Ug tinuod magaling ba? Murag attack niya mo di gani ka mukan kulik ni. Murag isidisi na inana style. Ha? Mao ni ang pasangil, no? Ang pasangil mga sukid di paminaw. So, si Martin Romualdez, ni sakay, ni ini mga higalang maong pamahayag, ingon si Martin, sige, muhatag ko. Pero dili ni kanana ang mahatag na ko tibuok dayon. Atong ikaupat ko no. Mula ni data-data day. Upat ka hugna ang paghatag. Dako man kortaha, 350 million. Ni hangyo pa mahigala si Martin Romualdez nga pwede ba og kuan? Pwede ba og instead nga 350 million, pwede ba 300 lang? Nisugot. 300 lang, sige. Sa mo na dihan dapita, may galat, dako ning tan-awon ngano muhatag man sa Martin anang kuana kung wa gyud mga higala sa anomaliyang i-expose. Nabalaka po siguro si Martin day nga iyay. Or doon na gini-expose sa siguro da. Kay mamay hulga nga unsa man, muhatag ka ba ining kwartaha, dili na mo ni ipadayon na mo expose. Ngano hadlok pa sa si Martin, naday say nahadlukan sad. Nga nihangyo pa siya, nga dili lang 350 million, dako ra man ang 350, pwede pahangyo ako og 300. Ni sugot. Sige 300 million lang. Unya atong kaupaton pagkuan, upat ka hugna. So okay, sabot upat ka hugna, tag 75 million ang kada hugna. Sus, gisud og malita-malita oy. Gisud og malita. Naman tay mga pictures Don Kenny o Geraldo, itong mga pictures unya taod lang. Moingon lang ko ha para i-follow lang akong istorya. Para kuan, okay. Nato mga pictures unya na lang. So mo ni ang complainant si Martin Romualdez nga extortion ang gibuhat niining usa ka social media personality, founder sa PGMN nga naa sa expose iyang ibutyag ang kining maong iyang i-post na kining mao nilang research video ni 90 minutes mga anomalya baho ni Martin Romualdez but pwedeng dili kumuhatag si Martin Romualdez day po sa iyang kabahin ni tando pero ni kontak sa NBI Inday Maris Straight to the point. sa sige okay muhatag ko ana akong hanyo ni biskay 350 pwede ba na 300 sugot, okay. So nagkasnabot sila. Nya pwede ba atong ikaupat kahugna? Gadaku ako ng kortaha ni Sir. Sus, ginoo ko. Kadakuan ng kortaha, eh. Medyo na alam yung pamaaging pangwarta nga sayon Inday Maris, no? Kung tinuod bang galina, ha? Ma-blackmail ka ba? Mang-blackmail. Kuyawa, no? Si Romualdez, gi-blackmail. Si Romualdez, willing mo hatag, pero ni kontak sa NBI. Maro-maro po si Martin. Maro-maro ka. Labaw pa si maro-maro tadi. Atol ni Agi katawa. Ni kontak si Martin Romualdez sa NBI. Unya ang NBI si Matibag. Melvin Matibag, maumay direktor. So, moto nga preparar dayon ang operasyon. Niatong Martis na. Ang problema mo kung ano yung may gala, while maningkamot kong discuss ka na atas to nga Agi, ako lang sa ang facts ha. Kay once ma-confirm gud ni sa video o ma-confirm sa mga CCTV malanganin si Franco. Sabi ngon sa sit up ra man na. Kuha na siya sit up o kuha na siya kanang dili na extortion, binuang gi kuan lami, gi sit up mi. Pero kung ang CCTV mo may mutug-an gud. Mo na ilisod diha. Ya karon nga naa na bulyaso na, iyahay na ron og kuan og kinsay suod ani niya. So ang hitabo mga sukid digpaminaw. Operasyon ng NBI. So, niingon ang NBI, sige, wa magkasabot si Mabanta nga ang iya na dahil ka istorya, taga-NBI na. Nagpailaman nga, sige,
kami mo ay representative ni Martin, kami may muhatod sa kwarta. Mali-malitar ba ni kwarta ha? Kay 75 million god. Asa man na mo ihatod ni? Nag-meeting pa sila, kani maguday, kay ma-confirm maguni, kung panalitan, imo yung ikuha ng details. Ni adto sa Makati, usa ka hotel sa Makati, didto mag-meeting sila. Mabanta yun may natubang, sa duha ka mga tao, ni Martin Romualdez, nagtuo sa tao tong Martin Romualdez, nga nagpailam ang tao ni Martin Romualdez, di naman dahil taga-NBA naman dahil today. Straight to the point. So, sabot sila, di ano ang kwarta na daanan na mo, sa kinan. Unsa may pamaagi. Niingon ihatag og instruction kini si Franco Mabanta nga adto ihatag ni Jimmy. Dilin Jimmy ato security guard ha. imo tong sangay Jimmy ha. Adto sa Pasig Country Club. Adto sa Pasig Country Club. Ihatag ni Jimmy. So adto lang ni tunol lang tong Jimmy. So pag abot mga higala dito sa Country Club, sa Pasig Country Club, sus dito yun. Gidawat mga kagalaan kay upat man nadakpan ang mahigala kini si Franco Mabantok upat ka mga kauban. Kinsa man ning upat ka mga kauban niya? Yaw, si Erickson James Pacaba, si John Alexander Vasquez Gomez, si Jardine Christian Riccio Serrano o si Franco Jose Gallardo Agoroy. Igon sa man ning Jane. David tani mga apelyido, magkapare-pareha ka apelyido, usahay ma-proud ta mahigala usahay maurutag ma kuansan. Ha? Ade ni igbaho on Jane Gallardo. So nitabo mahigala yun adto ni Jimmy. Kita dito sa kwan Pasig Country Club. Alas 5 pa sa hapon na ng Martes. Wa sa magdahom nga katong niya ikaistorya abi niya mga taong Martin Romualdez. Sus NBI naman dito mahigala. Pag abot dito sa Pasig Country Club, gihatag mga kaigsunan ang kwarta nga malitang kwarta mahigala gihatag og ang nagdawat sa kwarta ang iyang kauban nga si Serrano og si Gallardo. Pagdawat sa kwarta malita, pagdawat gida dito sa sud, dito sa usa ka function room sa sud nga didto na si Mabanta, didto mahigala si Pacaba og si Gomez, didto sa nagpaabot sa sud. So gidawat mahigala malita giso dito sa function room. Pag attack ang NBI, dakop, sus. Dakpan yun. Pagka, nindot na itong paminaw, may gala ka na kung tinuod ng narrative sa NBI, ha? Pero ato magunang ma-check sa CCTV. Kanang hotel sa Makati, nga dito sa nag-meeting, ma-check na sa CCTV. Kanang Pasig Country Club, ma-check po na sa CCTV. Pagklaro ba? So, pag attack sa NBI, dakop. Ito naghanang kwarta hinoon. Natay picture sa itong mga kwarta dong. Tanawa ko no dong. Katong kuan. Katipitaw naghakyad na sa mga kwarta daghan. Nato na dong. Tanawa ko no kin. Og nabataan natin katong kwarta kin. Nana social media. Ako na sa hinahinayon. Tala sanay kay medyo nga tong kuan ganina Facebook ganina o katong YouTube. Ang atong internet mo hinay ba. Unya karon ako sa ipakuha. Naman to day. Tanawa ko no day Maris. Taghanang kwarta eh. Pero tindaghanan ni store. Tiba-tiba yun, paldo day na yung kalakiha. Ha? Pero yung pagkapalduha day. So, tag 1,000 pesos tong kuwan, baga ang kwartaha eh. Gisod sa malimalita, mahigala nga kuwan. Katag lang. Tanawa ra. Kuwan ako no. Naana day ha. Check ko no day. Sus, daghan ng kwartaha. Kanayo. Morning kwartaha. Pwede daghan ng kwartaha. Paldo pwede pagkapalduha yun, store. Dakua ba sa kuan oy? Dakua ba sa demand mahigala? Okay. So wala ning kwartaha dakpan. Na karon under custody mahigala sa NBI. Under custody sa NBI. Ang problema mo gud ni, sa side mahigala sa NBI mao na ha, nadakpan nila atol sa entrapment operation. Ang kang Mabanta ingon siya nga dili kuno sit up ra, pero naamang goy nang gawas mga kagilaan nga video god. Namay nang gawas nga video, diha na ang problema. Nagkaroon nga nadakpa na mahigala, nagtudtod na kinsay suod ani ron. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one.
Straight to the point. Okay, atong balikan mga kaigalaan. Kinigod mga higala, aton timbangon ang sitwasyon, medyo alanganin si Franco ining kalakiha kung dunay ebidensya gyud nga mo support ang NBI. Kaysa ako nang giingon, now, na ay CCTV mahigala dito sa Makati, nga hotel, ma-check man na ay CCTV sa Pasay Country Club. Ato gipresumahan na, gyud na. Mga dagko ko nga establishments. Plus kining nigawas nga video mahigala nga nakig-istorya ang taga-NBI ni Franco Mabanta. Diha na ang problema ni Ron. Muna nga medyo maipit na. Karon kay naipit naman, pag press conference ni Ate Claire Castro, iyahay na ron utod-tod. Kinsay suod mga higala. Na ato sang ipabati tong video gamay dong names. Asam tong video, nini ang Rald. Atong usa ka video nga katong pagdakop Rald. Asam to, kani-kani, bebe atong paminawon. Nani si audio dong? Bebe, sige ko no. Surveillance kani. Dinagko sa ng kwartahan ng style, no? So, mo na yung surveillance camera. Okay? Ang sama ni mo na ni ang sa dito pagdakop na. Be, itong tanahon. Naasay audio dong. Takon ako no. Unay audio. Okay, so mo na ni. Motong yan daw katao nga nagmask. Okay. So, ako ngi play ng video sa mga kagalaan. Unya, doon daw katao nga nagmask. Kaya mo ni ang instruction nga to sa Pasay Country Club. Ihatag. Okay, kani. Thank you. Just mga ng konti. Ay, magbelo ka, magbelo ka. Malita gini gamit, no? Malita. Oh. Mga raw nga video ni. Everyone inside. Face the wall, face the wall. Face the wall, everyone face the wall. Hands on the wall, hands on the wall. Meron ako. Noon. Para nyo na sir. Dakop. Magani po. So, this is an traffic operation. Right? As you can see, pwede namin kinuha kanina, pwede ka namin kunin. Pero we waited for the production to be to be consummated. Okay? Positive yung maleta nandito. Hindi namin ginawa. Okay. This room naman. Ngayon, ano naman to? Trako, this. Available for this operation. Okay. Pusas gyud. Process. Okay. Sus na pusasan gyud si Frank. Frank Mabanta. Dalawa. Napusasan gyud. Face the wall sila. Muna ning pagkakuha na. Pusasan. Muna na siya ang pagkuha na. Kanang kwartaha, oy. Sus, baga ang kwartaha. Gablu-blu lang yung agi kwarta. Pero budol money lang nagigamit ani uban day. Budol money. Ang babaw ra ni mo ay kwan yun. Original nga kwarta. Ang importante nga makuan ang okay. So mo na mga higala no. Unya gawas ana pagpadung pa dito do na pagi cellphone kini nang gawas nga mga kuan ba katong istorya nila asa man to dong. Istorya dayon katong kuan na be. Okay kini. Istorya pa. Mga agents NBI na day. Hello? Hello sir, apo. Hello sir.
Malapit na kami, sir. Dito sa ano na kami. Siguro mga Okay. Alright, mga we'll one. see you in a bit. Sir, ano tatawagan ko na si ano, sir? Si Jimmy. Si Jimmy, Paano bang ano naman yun, sir? Tao mo naman yun. Paano namin siya paano ko papakilala? he's there lang, naka-face mask. Na siya lang tsaka yung isa kong kasama na naka-face mask. Nandiyan lang sila. So you can just drop off the bag there. It's very, very easy. Pagpasok mo sa driveway. Paano, sir? Ibigay mo lang. They're my trusted people. Sa kotse, sir? Or paano ba? Ha? Idadrop sa sakyan nila? Paano, sir, ang sir? So yung tao ko bro, nandiyan lang. His name is Jimmy. Yung dalawang tao na naka-face mask. So you can just see him. Wait, pag mo dyan, just say Jimmy, and then he'll receive the bags. Bali, Very simple. Ilan sila, sir? Dalawa, pero kain lang yung tatlo. Dalawa. Okay po. Kasi to, sir? Tatlong maleta. Kaya yung bati. It's okay, kain lang yun. Don't worry about it. Tapos anong suot, sir, na damit? Alam naman lang kung na tatlo yan. Okay. Anong suot na damit, sir? Naka-jacket parehas. Jacket. Sige, Tsaka sir. basta yung naka-face mask. Okay, sir. Sige, sir. So tatawag ako, sir, kay Jimmy, no? Pagdating. Tama, sir? Ano yan? Sorry. Tatawagan ko si Jimmy pagdating namin. Si Jimmy, yes, correct. Okay, That's sir. right. Tawagan mo Okay, lang sir. Sige, sir. Thank you, sir. yan. Okay, see you. Okay, bye-bye. Okay, sir. Okay, see you na ginahitabo. Ato lang agi kato katawa mahigala. So kani nga mga ebidensya ug may atong basihan plus CCTV sa hotel plus CCTV sa Pasay Country Club medyo ipit simi-ipit si Franco Mabantaan eh. Wa ta mga higala maka kuan unsa ginis Franco Mabanta. In fact pagkahitabo ini mga higala gahapon nangutana ko ni kuan kinsa man wa makay ko maka kuan na balita naman ito sa gahapon pa. Kay dili magud para nako ambot man ako ikuan ang iyang background kay sa mga radio listeners siguro nato wala sa sito ani. Murag uban bag upan kabati ni nga na. Pero sa social media maybe ilado na siya. Pero ang iyang mong na lambigit mga Romualdez mangod mo na yung butog maayo ning isyu ha. So nitabo nadakpan gyud. Pagkadakop mga sukid tig paminaw gida sa NBI unya pag press conference mangod ni Claire Castro gapon diha na ni samot og kadako ning isyu ha. Kay pagpangutana sa reporter, iya man gitukmod mahigala. Nag-iyahay naman tinukmuray ron. Suod ni sa mga Duterte, suod ni sa mga Marcos, suod ni mahigalang Isko, suod ni Pacquiao, diha na. Pero ang pangutana sa reporter mauni, atong paminawon ang press conference ni Claire Castro. Asa man to dong, kani. Iya pero Po siya kaibigan ng Okay, sige. Pero siguro mas Sige, so good. Gahapon ni sa ASEAN Summit, dito nambong ato mga reporters ito, ato mga kaubanan sa DYHP nga dito pod, no? O nya, asin man mahigalag kinsay una mangutana, ikaduha mangutana. Nya kini nga pangutana sa usa ka reporter, na atong paminawon mahigalabe. ito po ang inyong itatanong. Wa makuha na ko ba? Hindi po siya kaibigan ng Pangulo, pero siguro mas nanaisin ko po kung ito po ang inyong itatanong dahil ito po ay mismong pinost ni Franco Mabanta. Baka ito po ang itanong nyo kung ano po ang relasyon niya sa mga Duterte. Nandiyan pa nga po si Harry Roque. So mo ni nagka-controversial. Sa inyo pong pagkakalam yung Sige, padayon. Sakto padayon to? sekta sa mga Duterte. Ay, kayo po ang magtanong sa kanya. Lalong-lalo na po, marami naman po yata siyang na-feature sa kanya mga articles na halos ay kumakalaban sa administrasyon. Okay, so mo ni mahigala. Ang tubag ni Claire Castro labot ining Franco sa naay picture sa mga Duterte. Sila may suod na sa mga Duterte. Ang problema, dili ko no sa kailan ni Marcos. Kaya pangutana ining reporter ko dong. Kay ko anda dong. Clip nga naang pangutana sa reporter dong. So wayay ko no. Para makuha na itong tibuok content ba. Ang pangutana sa reporter tubag ni Claire Castro. Po sa extort. Kana, sige. Baka may reaction po ang palasyo dun sa pagkakaaresto kay Franco Mabanta. PGMN founder, kaugnay dito po sa extortion case sa dating speaker. Ang nais naman po ng Pangulo sa lahat ng pagkakataon, managot ang dapat na managot. Kung mayroon po silang dapat na panagutan, kung mayroon po silang ginawang krimen, dapat lamang po nilang itong panagutan. Pero definitely, kailangan po ng due process sa lahat ng bagay. Follow up po, kilala po ba siya ng Pangulo dahil sinasabing may papel daw tong si Mabanta dun sa online political campaigns noon
na sumusuporta kay Pangulong Marcos? Hindi po siya kaibigan ng Pangulo, pero siguro mas nanaisin ko po kung ito po ang inyong itatanong dahil ito po ay mismong pinost ni Franco Mabanta. Baka ito po ang itanong nyo kung ano po ang relasyon niya sa mga Duterte. Okay, napakita si Franco sa picture niya with former President Rodrigo Duterte. Ang picture po niya with former ni Vice President Sara Duterte. Mo ni ang tubag ni Claire Castro, dili sila kaila ni Marcos. Kaya pangutana sa reporter, unsay may reaction? Unsa may reaction sa Malacanang? Labi na nga, niyadto milabay ang eleksyon, doon na ni role sa unit team. Kini si Franco Mabanta. Ingon tubag ni Claire Castro, dili sa kaila sa Pangulo. Dili sila kaila. Basin og doon ay relasyon sa mga Duterte. Pakita din siya og mga pictures sa mga Duterte. Pero nang gawas man mahigala ang mga videos, nakaila man giday suod man day sa mga Marcos, giday mga sungkit ti paminaw at asa man tong video dong. May katong iyang birthday dong, asa man to? Birthday ni Franco Mabanta. Kay mga mas Claire Castro nga dili sa suod. Dili sila kailas Pangulo, pero kani, bebe, sige. Surprise ko no. Aha. Hag. Naamas BBM lagi oh. Hag mo ng BBM? Oho. Labaw pa na picture ni Duterte og si Kwan. Duterte og si Mabanto ka masa maghag. Oh, hoy, amigo man din eh. I've never had a surprise birthday in my life, a surprise anything in my life, so thank you so much. I don't know whose idea this was, but you guys got me. Thank you so much. I feel special, so thank you. Thanks for making me feel loved. I love you guys. Thank you. Sana all. So mo ni sa posa gamay. So, pag yun ni Claire Castro dili sila kaila ng Pangulo. Uy, naghag man din lagi hinuon eh. Nakaroon atong pagtagad mahigalan tudtod na ni ron og kinsay ilang suod sa mga Duterte ba ni o sa mga Marcos. Ako'y padayon ha, human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. So akong balikan ha, akong i-summarize. Para gyud pagkuan ba? Kini si Franco Mabanta medyo simi-ipit ni siya sa entrapment nga gihimo sa NBI. Although with all due fairness niya ingon sa sit-up na. Pero ang NBI og duna sila mahigalay kompleto nga ebidensya kini ilang gipakita. Plus ang mga CCTV dito sa Makati Hotel o dito sa Pasay Country Club medyo simi-ipit gyud. Kini si Franco Mabanta. Nga extortion may gala iyang gipangayo ag kwarta, bugti nining expose. So, mo nang pangutana, hain man akong video ha. Nga iyang giingon nga mo nay expose niya para mabutyag na lang ginitanan. Ipagawas na, asa man ang video ha? Asa man ang video? Kasi Martin may gala willing ko ni bayad. Sa to pa, medyo kuan ang video ha. Controversial na. Pero karon nga nasakpa na, kini si Mabanta nagiyahay na ron. Ang problema ko lang kay pagtubag ko ni Claire Castro og unsay reaksyon sa Malacanang kay kini mahigala do na may role ni sa una sa grupo ni BBM unsa may reaksyon sa Malacanang ug wa pa niya ituod mahigala sa mga Duterte dili kay siguro mosamot kadako ni siya gituod man sa mga Duterte pagtuod sa mga Duterte dili nanubag pod mahigala ang mga Duterte sus nang gawas ang daghang mga videos nga dili na ay mga picture sa Duterte pero masuod sa Marcos ha. Kaya picture nila mahigalang Presidente Duterte, nagtapad naman sila. Ang picture ni Sara, naaraman sa likod ni Sara. But kining pictures nila ni Marcos o ilang mga activities, mga kagalaan, birthday yun. Nangaon yun. Asa may masuod na ni Store. Kanagong
naipicture nga selfie or nagtapad mo, mahimo man nga nagsugat lang mo na mapapicture ko biya na. Pero kanang mga on medyo mabutang ginato nga masud-sud hamay suod kanang imong picture nakitaan ka nga naay picture nga nagtapad na mo basi nagsugat mo sa kalsada nagpa-picture or kaning nang lingkod gyud mo nangaon gyud mo birthday. Murag ni bumirang mahigalan ni bumirang ni Claire Castro ang ingon nga dili sila kaila sa pangulo. Kanawa ha atong balikon ganing press conference, balik ka sa gamay press conference dong Gerald. Mo man kaya magilimod dili kaila nya ipakita ko sa picture ni Duterte. Murag ready siya ba? Sus nang gawas ron mahigalan di man di ay. Oh, sige. Kani dong. Baka may reaction Okay. po ang palasyo dun sa pagkakaaresto kay Franco Mabanta, PGMN founder, kaugnay dito po sa extortion case sa dating speaker. Ang nais naman po ng Pangulo sa lahat ng pagkakataon, managot ang dapat na managot. Kung mayroon po silang dapat na panagutan, kung mayroon po silang ginawang krimen, dapat lamang po nilang itong panagutan. Pero definitely, kailangan po ng due process sa lahat ng bagay. Follow up po, kilala po ba siya ng kilala po ba siya ng Pangulo dahil sinasabing may papel daw tong si Mabanta dun sa online political campaigns noon na sumusuporta kay Pangulong Marcos. Pause. So ang question on point ang question ha. Kay do na may papel ni panahon sa campaign kini si Kwan, murag gihimo maning manager nila sa Kwan, social media manager sa kang Marcos. Manang pangutana on point. Ha? Ang tubag may galang Claire Castro og iya ta gitubag deny or unsa okay lang niya di na sa kailas pangulo. As mga Duterte noon, diaw na picture. Ready man siya mahigalas mga pictures. Nanganong na ready man sa sato pa nakasabot siya unsay pangutana? Or kay bago pa nadakpan mahigala na ng pagkamartis ang press conference kagahapon. Kadlawon ko ni dakpan sa Martis, nya gahapon ang press conference kanung nadana naman sa picture. So niya gyud mahigala nga inig dunay anticipated siguro niya nga og mangutana about ana itukmod niya ang mga Duterte. So manay ang tubag ni Claire Castro, iya gipakita sa mga Duterte suod niya sa ilang relasyon sa mga Duterte kini may picture. Wa niya damha nga labaw pas mga pictures mahigala kay nagtapad naman si Duterte og si Mabanta. Unya kaning kang Sara pod na Asia sa likod ni Sara. Nya ang picture mahigala sa mga Marcos og katong video kay birthday man gyud. So mayon ka dili kaila mahimo nga dili kaila sa mga Duterte ni nakatapad ni digong nagpa-picture pwede. Pero mayon ka nga birthday nga giimbitar ka kaila gyud siguro mo oy. Kay kining birthday mahigala di man ingon nga naasa baylihan nga makasuod ang mga bisag kinsang nas publiko exclusive man ni asa man ni panimalay mga siguro din ni. Gi-surprise may galas Mabanta na si BBM. Liman ka na mga kagalaan og birthday na imbitar ka nag-birthday medyo. Nya kana si Sandro nangaon sila mahigala. Kana go mangaon usam ko na kana na picturean ka nangaon mo nagistorya nya labi pagka mo randuha tulo mo ana. Medyo lahi ko nang kana. Do na gina istorya nga importante. Di po maayo mangaon mo wa mo mag-ila-ila gyud, ha? So pag-ingon ni Claire Castro, wa na dili na sa kailas pangulo base sa mga Duterte. Ipakita niya mga balik ka dong nya atong ikon dong. Kana sige. Sige kana. May reaction po ang palasyo dun sa pagkakaaresto kay Franco Mabanta, PGMN founder, kaugnay dito po sa extortion case sa dating speaker. Ang nais naman po ng Pangulo sa lahat ng pagkakataon, managot ang dapat na managot. Kung mayroon po silang dapat na panagutan, kung mayroon po silang ginawang krimen, dapat lamang po nilang itong panagutan. Pero definitely, kailangan po ng due process sa lahat ng bagay. Follow up po, kilala po ba siya ng Pangulo dahil sinasabing may papel daw tong si Mabanta dun sa online political campaigns noon na sumusuporta kay Pangulong Marcos. Hindi po siya kaibigan ng Pangulo, pero siguro mas nanaisin ko po kung ito po ang inyong itatanong dahil ito po ay mismong pinost ni Franco Mabanta. Baka ito po ang itanong nyo kung ano po ang relasyon niya sa mga Duterte. Okay, pause dong. Atong iklaro ha, ang picture ni Mabanta, Franco Mabanta, tapad sila ng Presidente Duterte. Ang ikaduhang picture,
Si Sara Duterte naglingkod amot kinsa ning usa ka babae, unya naa si Mabanta sa likod. So muna nga gituod ni Claire Castro nga unsay ilang relasyon sa mga Duterte. Kay dili ko nusrap kaila ni BBM sa mga Duterte. Pero kini nga picture mahigalagi mo i-compare, ang picture nga nagtapad sa Duterte, mahimo nga dili sila kaila. Pero nagpa-picture ka, nagtapad ka, nakatapad kang Sara, nakatapad ka ni Duterte, pwede man kami nga selfie be, magpa-selfie ta. Pwede. Pero kanang birthday, lahi ng birthday. Suod-suod yun na ba sa birthday? Kay pag birthday di ay mga higala ni ining Franco Mabanta dito sa BBM. Bebe, atong balik ko na dong katong video sa birthday dong. Sige, kato sa video dong. Kana, sige. Sige. Na-surprise mo, no? Surprise! Sana all. Hag. Uy, naaman. Ay, sige ka na. Tosonahan pa si BBM. Oh. Okay. Oh, wow. Hag niya BBM. Tuan na, ha? Pos, adong nga, pos. Kani, og kani nani ang mga hag mo. Hindi po maayo siguro mo magkaila ng kalakihan. Nga kanay nga birthday exclusive gud eh. Murag naaram ni ko anday exclusive ni wa man ibutang nga ang birthday mahigala diha sa kalsada, ha? Nga kana panalitag kalsada ka magpahigayon sa imong birthday, malagmit dunay mga laing tao nga mo appeal diha, no? Mo manikay-sikay gog mo appeal og kaon diha unsa ba? Pero kini nga birthday murag balay man ning birthday ha. Sa tupa nya pila ra man ka mga tao. Unya naa ang presidente sa birthday, sa tupa kaila sila, ha? Kay kana kung mangimbitar kag birthday, di basta-basta na oy. O kanang imbitaron po kag birthday inday mare sa to pa kaila mo sa nag-birthday. Ang kalainan gud mga kaigalaan ko muadto ka og patay, umuadto kag patay, mahimo man di mo kailas namatay. Pasumangin lang kag adto nya kunuhay mapagulguol ka nga mo na kisamay mo sitani mo. Kanang patay way invitation na. Muadto ka may galas patay, mapagulguol ka nga dento gamay, nya pagman timpla kag kape kaon kag burger. Ay imong tuyo na mahigala kaon na dito pasumangil pagkagulgool, ha? Di man kinahanglan invitation. Ba't kining birthday kinahanglan man? Ha? Salaktod, suod, amay suod si Bongbong o si Mabanta o suod sa mga Duterte nga nagtapad sa picture. Tanaw mo, perti man pagkakuan na. Hagman, no? Yan, napailain. Sige, padayon ko ng video dong. Padayon video. Aka na, oh. Hag yun. I've never had a surprise birthday in my life, a surprise anything in my life, so thank you so much. I don't know whose idea this was, but you guys got me. Thank you so much. I feel special, so thank you. Thanks for making me feel loved. I love you guys. Thank you. Special birthday surprise. Sama na usang Lisa na, Lisa. Uy naman yung Lisa di ay lagi. Asa to pa magtiayon dahil si BBM o si Lisa mo diha gyud sa birthday. Kay kana kumuhatag kag time sa birthday, malagmit. Di pa mahitabo og imbitaron kag birthday ni Sod daghan nag birthday sa kalibutan. May nga man nga kanang kuan kanang medyo busy ra ba siguro ko mo kanang kuan ana. Pero kinani magtiayon gyud ngadto. So gitagaan kay gigayon sa magtiayon, malagmit. Sod gyud mo ana. Diha na mahigala kay sa Tomas Castro gud nya iwitik pa mo sa istorya day. May pamitubag na sa kanang plain ba lang nga tubag. Anyang tubag iya magtirahan mga Duterte din ang gawas ang mga video. Iya pakita ang kanay sila mga Duterte kay suod ni sa tawa na may picture. Pero kanay mga higala birthday gud ni. Lain pa gyud mga higala hasta si Sandro suod sad. Tanawa ko naman tong picture nga nangaon silang Sandro. Katong wa sa sila mga ondong. Ay man to kani on nangaon sila oh. Unsa may gibutang sa kuan nabay post ani? Franco Mabanta is with Sandro Marcos and Brian Po Liamanzares. Isa Brian Po mo ni anak ni Crispo?
Oh. Okay na, mahalon man ng restaurant. Ya kanang kamuranduhan na naa stable. Di ka mo kailaan ang kalakihan. So gitag niya si Brian po. Pero kauban sa stable silang duha na ngaon si Franco Mabanta o si Sandro Marcos. Kanang naa sa table mong mangaon, nya kamuran duha, kini medyo mahalon man ng restaurant. Nya mahalon ng restaurant, di man na dayon mo ditso mo kaon hamag mo kaon dayon sa main dish ana Inday Maris. Napa man mga starter na was tay kasabot gani siguro og nagkuan pa ni sa kuan siguro. Na fries baka na nga starter unsa baka basin nagsasimi pa rin. Mga appetizer kay salad pa na sa primero. Mutaas mang istorya ana, kana na ang kuan, Base ni order pa ng nachos. Wa gabae. Ay, sos man Joseph. Susuod yun ni sila. Sasama yung suod ang mga Duterte o mga Marcos nagtudtod naman ng kanakiya pero sa mga pictures ato nakita o sa mga video masuod siya sa mga Marcos. Ikumpara sa Duterte. Astilan mga higala. Kini ngaon man kanang mga on gumo nagsawa mo pangaon diha. Mo na magtimailan sa kasuod. Kay katong pictures mga Duterte igor man nagtapad. Ini tayo mahigala. Anybody can experience that. Na kay mga kuan nagsugat mo sa merkado, nagsugat mo sa isim. Picture ta. Okay na, nani? Picture. O katong Duterte po, nasama ta, okay na. Picture. Pwede na, pero kanang mangaon, nang lingkod, magtuyo, magyuna. Nangaon mo nalangan po pangaon, kay disinte man so nag-istorya pa mo na napita. Order pa mo nachos din ha. Tuslo, na. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point.